Gipagulat na sa kapulisan ang computerized facial composite sketch sa person of interest nga mipatay sa usa ka magbanay sa Barangay Managok sa Malaybalay City, Bukidnon ni atong milabay nga semana. Hot pursuit operation sa kapulisan nagpadayon. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. 5 ka adlaw human ang nahitabong pagpatay sa tulo ka magbanay sa Barangay Managok, Malaybalay City sa Bukidnon ni atong adlawng Huwebes. Gipagula na sa Bukidnon Police Provincial Office ang computerized facial composite sketch sa person of interest sa krimen. Kahinumduman nga Huwebes sa buntag, napalga na lamang nga patay ang 50 anyos nga amahan o 48 anyos nga inahan ug ang ilang 15 anyos nga anak nga lalaki sa ilang balay. Gituuhang gibunalan og maso ug tubo ang mga biktima. Sumala sa Bukidnon PPO spokesperson, positibong giila sa duha ka mga anak nga babaeng minor de edad nga survivor ang suspect. Ang result sa computerized facial composite is based sa statement ng witnesser, yung description ng witnesser. So, it is not 100% na ito na talaga itsura sa subject, sir. No? It will just serve as a reference ng investigation, sir, kung anong probable na na itsura ng subject, sir. Sa karon dili pa mabutyag sa kapulisan ang motibo sa krimen ug kung suod ba sa pamilya ang suspect. Samtang, usa ka konsehal sa Malaybalay City, Bukidnon ang nagtanyag og 50,000 cash nga reward money alang sa makahatag og impormasyon may kalabutan sa maong kaso. Yesterday, sir, nalibing na itong mga biktima, sir. And on the part of the PNP, sir, we're moving forward, sir, for the preparation, sir, no, para sa case na i-file. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.